Today is Saturday. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, maunig part 1 sa ato ang alaylakad celebration diri sa lungsod sa Matalom. Kung diin pagamisahan o manimba tong mga may kay mas nindot man og dunay misa nga pagamion. Okay. Iko PP live diri sa Church of Matalom sa St. Joseph Parish sa lungsod sa Matalom. Okay. Moadto ta kung diin nagmisa sa part 1 sa alaylakad celebration diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Moadto ta guys. Okay. Matuta guys ha. Ikaw ang among dalang panahon sa tanang panahon, o Ginoo. Ini guys, wow mata guys. Ikaw ang among dalang panahon. Okay, maunig part 1 sa tuang kuan alaylakad foundation og celebration diri sa lungsod sa Matalom. Okay, madto ta kung diin nagmisa. Ano guys? Kaya mo sa kalibo ka tuig, ihasay mong atubangan, imonong kagahapon lamang. Guys, man. Karon nga katumilabay na, Mangiag ingonong part 1. sa kapagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, Musimbahan sa kuan guys. ikaw ang among dalang panahon. Gitapos mo sila diha sa pagikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalinong balili. Nga sa kadlawon mo gitipa usab. Guys, Apan sa pagkagabi, malarag ug malaya. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panahon. Tudloi kami sa matarong pag-isip sa among mga adlaw. Aron makakabot kami og hinaaman sa